Sabay, unsay unsa? Unsa ba nag-adlaw ron? Sabado. Unya, di ba ting sweldo ninyo ron? Wala gina akong problema lagihan kay i-hold up ko dito. Gi-hold up ka. Unsay pagtuon mo? Hunahuna ako no sa makadaghan. Mutuo ka ko sa imong mga rason? Bibi, ambi na na imuhang sweldo. Ha? Kay wala na'y gatas ang atong anak. Wala lagi ko sweldo ron kay gi-hold up ko dito. Anong dili magigamutuon ako? Kinsa lagi mo ang nga asawa nga mutuo na nga mingon nga gi-hold up ka dito. Uy, ay kung igna di na magamit ang imuhang pagkadako sa imong lawas. Sa paggamit nako sa dako kay nakong lawas nga 5 sila, ako ra usa. Ay sus, Ginoo ko. Dili ginan mo madala ang 5 kay ikaw man usa. Pero di gina mao nga rason. Kibalo ko nimo. Klaro kay ang kanay mong kwarta tulad sa mong mga kabet. Unsaon na nato pagkapalit ang gatas sa itong mga anak ron? Gipagutong na sila. Ayaw lang ginang sige pag una-una ng mga kabit nako. Uy, wala ko'y kabit kay ikaw ragi pugtong nag-inusara ni akong kasing-kasing ya imo kong inanaon. Unya, unsaon man tani ron? Ha? Wala tayo pagkaon sa itong mga anak. Ha? Mao bitaw nang dako kay kong problema ron kay unsa man imong gusto? Kanang mamatay ko nga musukol nila 5 sila kabuok nga. Mag-unsa na lang man mo ug wala ko. Ay sus, kung ako pang nasa imong lugar no, musukol gid ko nila. Muana ko ay, sige, tabangay ko niyong 5. Basta ayaw ko akong kwarta. Unsa may pagtuon mo nako? Bayot? Wa ko mag-ingon ana. Ang ako lang karon ba? Kay balo na biya ka. Ako mga panty, mga busluton na. Mao na gid to mong sweldo akong gisaligan para makapalit kog bagong panty. Kay grabe kay kamo nagkit-kit. Grabe kay kamo nagkit-kit sa akong panty. Ayaw na lang pamante, aron wala na ko'y kit-kiton. Unya, og dili ko mamante. O magbigabi-kaka ko sa gawag manghugas kong plato. Makakita si pare. Binahan ka. Di bitaw na mabuhinan. O sa niyo mabuhinan? Ay, kipalo ba ka? Si pare, wala na naman si pare. Kuya, ginahan ka nga maturjakan mo ko ni pare. Turjak na bitaw na. Hindi mo masagot talig yun. Asa mong sweldo? Wala lagi ko sweldo ron. Kaya gi-hold up ko. Kipalo ka, wala na mo ko'y make up. Wala ko'y pulbos. Akong bra na may bra na ko. Kita ka, wala ko'y pang bra. Ito mo, no street na kaayo kay grabe kay kamdag langkat. Ano magsige mga problema, ana nga okay raman na wala kay bra. Ay, kumusugot lagi kay maulo ko makita ko ni pare nga akong dughanan. Puting yat-yata. Mao nagway na, sigurahan ka magsige kag pagwapa kay tungod anang pare. Dili lagi. So, lugar, imo na ganahan di ka nga. Si pare magkakuha na ko. Imuha na ng problema o ganahan ka. O hinoon, dili man sa tikama. Di man sa tikama, Ben, kay nabuhi mo ha, gamay pa! Isot pa dyan! Wala'y tinud-anay!